si Maria pirmi gining starring sa tanang mga dagkong events sa kinabuhi ni Jesus. Unsa may rason kay bao mo? Hilo mo kayo. Lingi ay mong tupad na hibaw ka. Anong mag-apil-apil maginas Maria? Pirmi maginas siyang starring. Tungod kay siya man maoy inahan gyud ni Jesus. Kanang inahan bisag unsay event sa anak normally naman sa mga inahan nga mga buangon, pero normally ang inahan apil gid na kay nga naman sa pagsugod palag kaumolos bata diha gid na siyang tiyan kuyog gid na sila hangtod pagpanganak ang miantos mao man ay kinadak ang event sa atong kinabuhi mo nay unang dakong event sa atong kinabuhi kanang birthday mo wala magsigitag celebrate og birthday hangtod gud na imo takes nako Father patay nang akong bana pwede akong i-celebratean og birthday nako depende na nimo pero wala naman unsa pa may imong sumpayan nga namatay naman to pero importante kay na nga event ang birthday nya kinsa may nahinungdan nga naa kay birthday ang mama apil siya. Ikaduhang rason nganong si Maria apil gyud sa mga events sa kinabuhi ni Jesus tungod kay ang kasing-kasing ni Maria pariha gyud sa kasing-kasing ni Jesus. Muna atong tawag alliance of two hearts. Kung kinsay gihigugma ni Jesus, gihigugma sad ni Maria. Kamong mga inahan o amahan, inyo basang gihigugma ang gihigugma sa inyong anak? Labi na 13 years old na inyong anak niya manguyab, inyo basang gihigugma ang ilang uyab? Uy. Kasagaran sa mga inahan, kasagaran ba sa mga inahan mubabag sa kalipay sa ilang anak? Oh. Kana lang magsigig dagandagan ang anak, layat-layat kalipay nila na, musyagit ko na sila sa kalipay. Ang sunod na tong mabatian, syagit sa hilak kay gikusi na sa inahan. Inahan nga yawanon. Na si Jesus wa gid kasuway gikusi ni Maria kay ang kasing-kasing ni Maria o kasing-kasing ni Jesus pariha ra gyud magkahibaw-anay sila. Lingi ay mong tupad ingna mangusi ka sa imong anak. Sa ato pa dili pariha inyong kasing-kasing. So, muna, nindot kayo na nga rason. Muna si Jesus, hibaw man nga ang kasing-kasing sa iyang mama o hunahuna, pariharasad sa iyang kasing-kasing o hunahuna, gikuyog niya si Maria sa tanang niyang events. Ikatulo, rason, tungod kay si Maria maoy unang tao nga midawat sa kaluwasan ug nahigugma sa kaluwasan. Siya mo'y unang midawat. Wala pa'y nakaila sa Ginoo nga nagpakatao atong panahon na si Maria midawat na sa kaluwasan ug iya pagining gimahal. Kamo mudawat ba mo sa kaluwasan? Kusga sama pananglit nga moingon ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos ug maimo ang kaluwasan kanang gingharian sa langit. Mudawat mo anang suguan? Wa na nangahilom na aron ka maluwas pasaylua ang imong isig katawo ug kapituan kapito. Mudawat mo na dili.
Yati ra. O niingon pagid si Jesus, aron mo maluwas, higugmaa ang inyong kaaway. Sa mudawat mo na. Wa na mo rin gidumtan. Wa na mo rin sige haglibak. Wa mo rin likay-likayan. Mga buangon kay tastanan. Si Maria kanang tanang sugua, kana tanan gituman gina niya. Gani ang katapusang sugo para kita maluwas niingon si Jesus itong ebanghelyo kagahapon. Walay laing labing dakong gugma nga ikahatag gawas sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. No. Kung ang imong kaaway imong higugmaon, pagpakamatay para sa imong kaaway. Pasabot ug iya kang patyon ayaw likay, ayaw sukol. Hasta gani ka nang gitawag natog self-defense, wa na dawatas Ginoo. Nya, saman, kuyog mo na. Mudawat mo na. Na, hilom na kayo. Mao na ang kinaiya nga iyawanon. Limited ba? Limited. Muna si Maria, human na namatay si Jesus, iyang anak, sige gyapon siyang pakita, labi na gyud, kung mo grabe na gyud ang sala. Mupakita gid siya, kay kahibaw siya nga kining mga anak nako, nga mga kalibutanon, mga limited kay ni og kaning gugma. Magsigilan ni sila giyon, nituo ko sa Ginoo. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit, pero mukalit lang ni sila og tipas sunod panahon. Pareho daning magmisa ta, sa may inyong giaris pagmisa, simbas Ginoo o simbas inyong kwarta? Kusga. Nya karon suway ko ninyo ang tanan ninyong kwartang gida ihog kolekta. Ihog ba tanan kolekta? Kay total wa man ka magsimba na, wa man ka magtaho na Ginoo man. Nya inyo nang buhaton. Ay, sus, kaklaro na inyo mga nang so ayo sa padre human kay rog misa mamalit pa magay diha para among ipamahaw nya imo na nung ipasuod tanan kolekta. Pag fasting na lang, fasting ba? Jay plitim sa dinakos motor, paglakaw na lang, ihogid na. Si Maria, iya gining gibuhat, hastagod ang iyang anak, nga gibitay na sa krus, mibarog siya dito sa tiilan sa krus. Pasabot, iyang gi-offer, tanan. Why reklamo, why kasuko, gihatag tanan. Kay sugo mas Ginoo nga, pagpakamatay para sa imong gihigugma. Pasabot, ayaw gyud babag sa kamatayon. Kung ang imong anak iguli nimo sa inyo, gikulata sa inyong silingan, nakit-an gid nimong gikulata, mubabag ka dili. Yawanon ka. Di kaliwat ni Maria, ingna lang pagsulti, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Mao ra man ginaisulti ni Maria. Matuman dinhi kanako, sumala sa imong kabubuton. Igtan-aw ni Maria nga mao nay nahitabo, kabubuton ni sa amahan, matuman dinhi kanako. Nganuman ang pagtuo ni Maria hayag kayo. Kahibaw siya nga ang Dios Amahan nga maoy makagagahom sa tanan, nga matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang Dios nga makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako, santos ang iyang ngalan. Kahibaos Maria nga matag hitabo sa kinabuhi dinhi sa kalibutan, nahibaw ang Amahan. Nya kung dili mo babag ang Amahan, pasabot iya ng kabubuton mo na matuman ang imong pagbuot. Mo na isulti ni Maria. Nga naman, waday mahibaw ang Diyos Amahan ng imong bana nangabit. Wa mahibaw? Mahibaw. Waday mahibaw ang Diyos Amahan ng imong asawa nangabit sad. Nahibaw.
O niya, nganong gitugutan man sa amahan, nga mulampos ang ilang pagkinabitay, niya, muuli, pagyod, ini kakaadlaon, dias inyo. Unsa may pasabot, ana? Unsa may pasabot? Nga, dawata sad na ang nangabit. Nga, higugmaa sad ng nangabit. Nga, atiman na sad ng nangabit. Mo na ikabubuton. Nga, ikaw nga naigo aning maong sitwasyon, mudawat ka o masuko? Hoy, tubag. Oh, nawa na mo to. Tubagalan ko, masuko o mudawat? Tugas tinod. Inikasuko ni mo ang mahal nga Birhen Maria, maningkamot sa paghupay ni mo. Muna, moingon din mahal nga Birhen, pagampo. Liguna ang imong pagampo. Kay ang yawa, mihari na sa imong kasing-kasing. Matod pa ni San Pedro, sukli ang yawa, liguna ang imong pagtuo. Amo na ang mahal nga Birhen, mitudlo ngadto sa tulo ka bata, pagampo sa rosaryo, alang sa conversion of sinners and protection of the world gikan sa atake sa yawa. Pray the rosary every day. Muna nga akong papagmama, katubit ang hinumdo mo, nalimot ko sa tong tuiga, 1970s ba to, nga miduaw din ang katong imahin sa Fatima, gikan sa Portugal siguro to, mission ba, duaw, ning sugat sad niya to, hanap pa kayo sa kumpananaw, kay bata pa mi, sugat niya to, dito mga ito di agi, skina Banawa, tingay niya to galingkod, dugay kay ming paabot, kay moabot ng Fatima, nya human gi-implement dayon to ang kaning Dawn Rosary or Black Rosary, nga mo dito sa bukid kay Black Rosary, kato magtabok-tabok og rosaryo kada gabi ngadto sa lain-laing balay. Og dito nakat-on og maayo ang akong gidikanan, na memorize nila ang rosaryo hangtod nga kami sige na sa rosaryo. Nya mao na nay among gihuptan hangtod nahimo naming Legion of Mary, hangtod gyud nga bisan pag di gimi kasimba kada Domingo, kay bisan gani kada buwan usahay kaduha ra mis usa ka tuig makasimba, kay layo-layo among balay sa simbahan, mga 6 kilometers na nakuan gyud, nasuod may simbahan. Hangtod ako na pare, buangon ba ako nga pagkatao? Buangon ba? Daghag kabuang. Ako bitan ang naistorya ninyo nga sa una, masuko ko sa mong silingan, akong sakon ilang balay, gamay pa ko, ako ding ipangyabo ilang bugas, ilang asin, manimaos ko ba? Labi nagkasabang ka, di man ko kahimo, gamay pa man ko, ikaw nas balay, sako na ko, pangyabo. Hasta pa ilang mga radyo, akong panglangkaton, ang kana mga wire, gagmay. Nga sa dihang wa ko kasuod sa balay, kay gisiradaan man, kandaduhan, dito may himungaan nga na piso, gibutang dito sa laom, kuhaon ako mga piso, akong gilubong siyuta, pagawas ang gihan akong tirador, hasta patay laging piso. Inana ba, noon ako'y kabuang sa una, pero karon wala na biya. Ang ako nalarong bisyo, mao ang pagpamaligyag slots. Mao na lang yun ay akong nahibilin nga bisyo, kaning pagpamaligyag slots, para itukod sa kumbinto, para ang atong Flores de Mayo mahimong malampuson kana nya unsa man niuyon mo ni akong bisyo, niuyon mangganis Maria, niuyon mangganing Ginoo, kamo na noy di mo yon nya unsa man namalit na mo, ambot nakaapil na baka mo aning atong halin. As of yesterday, ang atong SBF niabot ng atong halin og 18,886 slots. Pakpak. Salamat kayo. Onya, ang
ato sang special slot nga Mother Mary's Protective Power MMPP na halina na sa tag 2,568 slots. Pakpakya po. Nainiingon ako, Pader, sige, magagpamaligya, gi-commercialize naman animog maayo imong misa. Unsa man ang commerce. Ako commerce man ko, major in accounting. Unsa man ay word na commerce? Ha? Commerce ba? Komersyo. Negosyo. Kanabang doon na kay i-invest niya doon na kay ginansya. Profit. Dinhi sa ato, di man negosyo. Wa man tay profit. Hut doon man nato og gasto sa atong project. O wala sa tay project. Wala na sa slot. Wa man tay giapas nga profit dili ni commerce. Unsa man ni siya? Unsa man ni? Di man ni commerce, unsa man ni siya? Wa mo kay baw? Wa sa ko kay baw. Kining atong gibuhat, this is love. Agape. Pagpaambit sa gugma. Community ang atong gitukod, dili business. Kaluwasan ang atong giapas, dili pagpadato dinhis kalibutan. Mao na akong giingon nga moapil gani mo aning maong paghigugmaay, pagpinalitay og slots, dunay dakong grasya nga ihatag ang Ginoo. Kaysa atong paghatag sa atong kaugalingon ngadto sa Dios sama sa gibuhat ni Maria, tagaan sa taog ganti sa Ginoo. Si Maria, human siya miapil sa dakong gugma ni Hesus sa kaluwasan, ang nahitabo gitagaan siya dakong ganti, ug unsa may kinadak ang ganti ni Maria, gihimo siyang Queen of Heaven and Earth. Ug ang iyang lawas wa gidbilin sa kalibutan aron madunot, kung dili sama sa lawas ni Hesus gidasad ngadto sa langit, misaka siya sa langit, assumption, lawas og kalag. Mao nay reward nganuman perfect man ang pagdawat og pagkuyog ni Maria ni Hesus, kuyog sad sila didto sa place of perfection nga mao ang langit. Okay, lingian na imong tupad. Hingna mamalit na tag-slot aron ta malangit. Sige. Na mamalit tag-slot aron ta malangit. Dili ni negosyo. Unsa man paghigugmaay alang sa Ginoo. Nindog ta.